sa simbahan. Pero samtang nisimba nako or sawa ko nisimba dako kay kanang kalainan kay kaning di ay dili ta mo simba kanang naay mukha sa tuan atay istorya bitaw nga madungog maski na atay istorya nga atong madunggan nga mga maot dali kay ta mahiubos dali ko kay ta masuko wala gyud tay pailog mga igsuon pero kung musimba na kita sa atong buhi nga Dios din atong isalig ni atong kaugalingon ang atong kinabuhi murag mugaan gyud atong paminaw murag gawas nun ang ato ang kalag ang atong espiritu mga igsuon mo po na akong nasinati so mo na nga ang akong kabaguhan po sa akong kinabuhi dayon magpasalamat ko sa akong mga customer nga nihatag po nako grasya nihatag po nako pinaskuhan ko daw kuno dayon inana ang mga igsuon na magigamiton nga mga tao aron gyud madayag ang gugma sa atong buhi nga Dios muhatag gid siya og kanang mga tao dili mo nato makita ang atong buhi nga Dios pero muhatag gid siya og mga tao aron lang gyud makaingon ta mga igsuon nga ana gyud ang atong buhi nga Dios naguban ka nato kanunay sa atong paglakaw sa bisan asa ta paingon mga igsuon sa atong mga gibuhaton ana gyud ang Dios nga naguban ka nato so aniya mga igsuon muhalad ko kog awit ang uluhan sa akong awit biyay ang sala mga igsuon atong biyaan atong ibilin diri sa tuig 2024 ato na punta sa 2025 magsugod na po tagbagong kinabuhi atong isalig sa atong buhi nga Dios ang atong mga problema o bisan unsa mga problema nga moabot sa atong kinabuhi niya mga igsuon upang ibiyaan ang imong kasalanan na kanunay kanimo nakasamo sa mga panahon sa imong kinabuhi sa kasing-kasing pasukira si Jesus. Si Jesus, nagmahal ka nimo o pasaylo. Si Jesus, bisan unsa ka pa siya way gipili. Katuyan lulang sa sala nga imong ipaskan siya andam paghata sa imong kapasayloan kay siya sa krus kanimo nagpaanto.
Salamat ang iuli sa akong buhay nga Diyos.